Wala na'y kinabuhi kining usa ka lalaki dihang nakitaan sud sa Das National High School sa Sitio Landing, Barangay Das sa Lutopan sa Dakbayan sa Toledo pasado alas 8 kagahapon sa buntag. Giila ang lalaki nga si alias Arnel hingkod ang panuigon. Walay trabaho ug mulupyo ra usab sa dapit. Mga magtutudlo sa Das National High School ang unang nakakita sa patayng lawas nga maoy mipahibaw sa Toledo City Police Station. Base sa investigasyon sa kapulisan, nakitaan ang patayng lawas sa maong lalaki sulod sa storage room sa maong tunghaan. Ilang nabantayan nga nagkadugo ang dughan sa lalaki. Nagduda ang mga magtutudlo nga misuway unta kini pagsaka sa lawak agi sa atop apan tungod kay gabok ang dim nga gitungtungan niini nahugno kini nga mao'y hinungdan sa pagkahug sa maong lalaki. Nakita pa ang sinina niini nga nasangit sa usa sa mga kahoy sa kisame. Posibleng napantok ang ulo niini ug mao'y hinungdan sa kamatayon. Gihulagway ang namatay nga notadong kawatan ug adunay record na sa pagpangawat sa dapit. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan bisan kun wala sila'y nakitang foul play.